May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Maayong hapon mga igsuon. Kumusta man mo diha? Ni anasab kita karon sa atong pamalandong para karong Domingguha ang pagsugod na nato sa Semana Santa. Karong adlaw mao ang pagsugod nato sa Holy Week. Okay? Unsa man ni karon atong gisaulog? Palm Sunday. Domingo sa Lukay. Ug at the same time, karon usab Domingguha mao ang Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoo. Duha ka celebrations. Pero kining duha ato ning himuon og usa diri sa atong kaugalingon nga kinabuhi. But before that, ato sang i-explain. Mga igsuon, dili nako mabasa ang ebanghelyo karong adlaw kay haskang taasa. Ang pasyon sa atong Ginoo taas kaayo. Siguro muhatag lang ko og mga key points. Okay? Key points lang. Unsa man ang ebanghelyo karong adlaw, karong Domingguha. Pwede tang magsugod atong Last Supper. O di ba? Katapusan nga panihapon ni Jesus kuyog sa iyang mga apostoles. Dayon, taod-taod milakaw na si Judas, iya nang gibaligya si Jesus. Dayon, human sa ilang panihapon, si Kristo niadto na sa garden sa Getsemane aron magampo. Dayon pagkataod-taod, gidakop na si Jesus, gidala na sa hukmanan, and to cut the long story short, siya gihukman sa kamatayon. Ug mabasa na nato diri sa ebanghelyo karong adlaw, si Kristo gitorture, gipasakitan, gipakaulawan, gibugal-bugalan, gipapasan sa krus hangtod gilansang ug namatay. But before everything else, or anything else, mga igsuon, sa wala paning maingon nato panihapon kuyog sa mga apostoles, nisulod ang atong Ginoo sa Jerusalem. And we all know nga kanang Jerusalem mauna ang teritoryo sa iyang mga kontra. Okay? Kinsa maning iyang mga kontra. Dili nga nangaway si Jesus, kundi kining mga tawhana maoy nangaway kang Jesus. Mauni sila ang mga nasuya kang Kristo. Mauni sila ang nasuko kang Kristo. Kinsa man na sila? Kinsa maning mga kontrabida sa kinabuhi ni Jesus? Ang mga Pariseo, ang mga Saduseo, ang mga labawng pari, ang mga influential people sa panahon ni Jesus, mga religious leaders, mauni ang nasuya, nasuko, nasina kang Kristo. Now, karon, pagsulod ni Kristo sa Jerusalem, pagkabalo sa mga tao, mao dayon to nga nanguha sila og mga dahon nga karon girepresent sa atong mga lukay. Ug ilang giwarawara kini samtang si Kristo miagi sa ilang taliwala. And for your information, katong entrance or entry ni Kristo sa Jerusalem, it was a happy moment. It was a glorious moment. It was a happy moment. Gi-welcome nga malipayon sa mga tao si Kristo.
Mga igsuon, ngano tuod? Ngano tuod nga malipayon man sila nga mi-welcome kang Kristo pagsulod niya sa Jerusalem? Well, kabalo naman taan ni mga igsuon nga ang atong Ginoo sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan isip Jesus. Siya sikat kaayo. Sikat kaayo. No, bisan asa siya padulong madunggan sa mga tao nga naa si Kristo sa ilang lugar, ila dayon nang dumugon, adtuon dayon nila bisan pagpila ka kilometro biyahion na nila just to see Jesus. Ingon ana ka-influential si Kristo. Ingon ana siya kasikat. Ingon ana siya kailado sa una. Sus karon, tungod kay nagkailado mangyud si Kristo, nahinay-hinay ug bati sa mga tao na posible kining tawhana mauna ni ang atong gipaabot nga Mesiyas. Mauna ni ang atong gipaabot nga Dios nga Ginoo nga muluwas kanato gikan sa slavery sa Roman government. Because, for your information, ang mga Hudiyo ani nga time kay gisakop sa Roman government. And for your information, bati ang dinalhan sa mga Romans ngadto sa mga Hudiyo. So deep in their hearts, gigil na gigil ang mga Hudiyo nga mubalos sa gobyerno pero dili sila kabalos kay wala sila'y power. And during this time, powerful kaayo ang Roman government. Dili mabangbang ang ilang power. Mauto nga, igo na lang silang maghilak sa ngit-ngit. Igo na lang silang maghilak sa tago kay wala sila'y mahimo. And yet, sa ilang mga basahon sa unang panahon, ingon sa mga propeta, naa daw moabot nga muluwas nila. Naa daw kaning Mesiyas nga muluwas nila. Naa daw moabot. Gitagna na sa mga propeta. And here comes our Lord Jesus. Sus mga igsuon, nakita Manila ang characteristics sa messiahship, no, pagka-Mesiyas kang Kristo. Ang power, maayo mo istorya na ay milagro nga mahimo, no? Maayong tao. So, gatuo sila nga mao na ni ang hari nga atong gipaabot. The King of the Jews. Mao na ni ang hari. Sus mga igsuon, wala babo kabalo nga ang ila di ay gi-expect nga hari nga muluwas nila. Sus, pariha man kang hari David. Kaila ba mo ni King David sa Old Testament? Di ba? Unsa man ang image ni King David? Warrior, espada, armas, gubat, away, sulong. Sus mga igsuon, unfortunately, wala na gipakita ni Kristo. Because, as we all know, unsa man ang gipakita ni Kristo? Humility, patience, dili man away. Dili man espada. Dili man pareha ni Hari David nga makig-away. Kundili magpaubos man sa kaugalingon. Ug diha na usab ang pagbati sa mga tao. Ilang gi-welcome si Kristo
Kay mauna ni ang hari nga muluwas namo. Welcome to Jerusalem. Welcome to this place nga naa ang kontrabida. Gatuo mi nga ikaw ang hari nga muluwas namo. Mauto nga malipayon silang nagwagayway sa ilang mga palma, sa ilang mga palmera, sa ilang mga lukay. Pagkabalo nila nga dili di ay kana ang intensyon ni Kristo. Violence, dili. Away, dili. Sulong, espada, armas, dili. Kundili pagpaubos, pagpasaylo. Didto na usab ang ilahang attitude towards Jesus. So ang mga tao nga kanhi maoy mi-welcome ni Kristo nga malipayon. Welcome to the King. Welcome, welcome, King of the Jews. Hari sa himaya, welcome. Maurapod nga mga tao ang misinggit. Ilansang siya sa krus. Ilansang siya sa krus. Kuha nato mga igsuon. Again, akong balikon. Ang mga tao nga malipayon, nga may welcome ni Kristo pagsulod niya sa Jerusalem, gamit ang ilang mga lukay, maurapong mga tawhana ang mipalansang ni Jesus sa krus. Ug mabasa na diri sa ebanghelyo karong adlaw. Unfortunately. Mga igsuon, musulod na kita sa atong pagpamalandong. Abi ninyo, kadtong mga tawhana nga malipayon, nga mi-welcome ni Kristo, ug maurapong mga tawhana ang mipalansang kaniya sa krus. Ikaw na ug ako, mga igsuon. Kita na. Ug diha ta musulod sa atong pamalandong karong adlaw. Again, hinahinayon ta ni para mabati gyud nato. Gidi gyud nato basta-bastaon. Ang mga tawo nga mi-welcome ni Kristo, maurapong mga tawhana later on ang misinggit, ilansang siya sa krus, maurapong mga tawhana ang mipalansang niya sa krus. Mga igsuon, again, kita na. Ug diha ko magsugod sa pag-ingon. Inconsistent ta. Many times sa atong pagka-Kristiyano. Do you agree? Do you agree, mga igsuon? Nga many times, whether ang atong pagsunod kang Kristo. Do you agree? Whether? Inconsistent ta many times? Do you agree? Yes. Yes na yes. Many times, we are inconsistent in our being Christians. Sige, muhatag ko ninyo og tulo ka mga examples. Palihog kog dugang kay kabalo ko daghan pa kaayo tag madugang. Okay? Tulo ang akong ihatag, palihog kog tan-aw sa atong kaugalingon kung makarelate ba kita. Mauni ang examples nga kita usahay inconsistent whether sa atong pagsunod kang Kristo. Sige, let's begin with number 1. Kusog ta musimba. Kusog ta mo ampo.
Kusog ta magpasalamat sa Dios. Kusog ta mangayo. Di ba? Kusog kay ta mo welcome ni Kristo sa atong kinabuhi. Pero kung muingon na gani si Kristo, pasaylua ang imong kaaway. Unsa may imong reaksyon? Kung muingon na gani si Kristo, pagpaubos sa imong kaugalingon. Be humble. Be patient. Forgive your enemy. Unsa naman dayon ang atong reaction? Muingon dayon ta. Kinsa ko nga magpaubos? Dili ako'y nakasala. Nganong ako may magpaubos? Nga iyaha man tong sala. Di ko magpaubos. Magdumot ko. Magdumot ko. Sakit kayo yang gibuhat nako. See? Again, ang mga tao nga malipayon nga mi-welcome ni Kristo, hallelujah, Hosanna to the King. Maura pong mga tawhana ang misinggit, crucify Him, ilansang siya sa krus. Kusog ta manimba, kusog ta mangayo sa Dios, kusog ta mo welcome kaniya sa atong kinabuhi. Pero kung kita nagani ang pangayuan sa Dios sa atong buhaton, muatras dayon ta, mahadlok dayon ta, i-reject day nato ang iyang pagtulunan. Do you agree? Kita gyud ay itong mga tawhana. Kita gyud ay kadtong mga tawhana. Welcome Lord. Pero kalangan ni nagani, dili ko Lord. Ayaw lang Lord. Magdumot lang ko. Ngano ako may mupaubos? Ako ba day nakasala? Nga siya man, siya mo'y magpaubos. Di ko mo pasaylo. Magdumot ko. Nga ako'y garbo. Mga igsuon, sakit no? Pero atong dawaton, nga kita na. Inconsistent ta. Welcome, Lord. Welcome, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. Kung okay. Pero kita na gani mo'y pangayuan, makadungog tas misa, forgive your enemies. Aw, moingon din ta ay, why tinud-anay, Lord? Why tinud-anay, Lord? Sing barami dire, ay lang na nga Lord. Gets na to? Okay. Number 2, example. Kusog ta manimba. Kusog ta mo welcome ni Kristo. Kusog ta mo ingon, I love you, Lord. I love you, Lord. I thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero kun ang Ginoo nay mo ingon nimo, badlo nga ang nasayop. Tell the truth. Speak the truth. Isulti ang kamatuoran. Badlunga ang tao nga nasayop. Oy, mura puntag mga Hudeo. Atras na punta. Moingon na punta, Lord. Ayaw lang na, Lord. Di ko, Lord, di ko mubadlong kay mahadlo ko nga mabalsan. Madelikado akong kinabuhi, Lord. Di lang ko mubadlong, Lord, kay amigo ra ba mi? Bahalag maghimo siya dili maayo, Lord, basta magpabilin lang among kaamigo. Dili ko gusto, Lord, mawala amo ang kasuod. Dili ko gusto, Lord, mawala among pagkaamigo. Munang, di lang ko mubadlong, Lord, mahadlok man ko. Di lang ko, Lord. Ay, mga igsuon. The same thing. Same issue. Same issue. Again, ang mga tao nga mi-welcome ni Kristo, nga malipayon, bit-bit ang ilang mga palmera. Welcome to the King. Hosanna to the King. Welcome, Lord.
maura pong mga tawhana ang miatras pagkakita nila nga wa sila kaangay sa gibuhat ni Kristo. Crucify Him. Ilansang siya sa krus. Inconsistent ta, mga igsuon. Many times. I'm sorry, I have to say this. Daghang naigo diha, but I have to say this. May lang ta manimba. I love you, Lord. Simba ko, Lord. I love you, Lord. Thank you, Lord. Pero kung kita na gani mo'y pangayuan, and when we find it difficult to follow, muatras dayon ta, i-reject dayon nato ang pagtulunan. Mura ra pug atong gilansang si Kristo. Crucify Him. Kita na, mga igsuon, kita na. Mahadlok tang mubadlong kay amigo. Mahadlok tang mubadlong kay basin balusan ta. Mahadlok tang mubadlong kay play safe ta. Okay? Number 3 example. Kusog ta mo simba. Kusog ta magpasalamat. Kusog ta mangayo ni Lord. Kusog ta mo welcome ni Lord. Kusog ta mo ingon, I love you, Lord. I love you, Lord. Pero, pag abot sa problema, maura pud ning mga babaa ang gasultig I love you, nga mo ingon rapod, litsi ka, Lord. Wa kay batasan, Ginoo. Ako nga sigig simba. Ako nga nagtinarong, naningkamot ko. Nagtabang ko sa simbahan. Ako na hinuoy na sakit. Ako na hinuoy na problema. Ngano imo makong gitagaan, Lord? Wa kay klaro, Lord. Wa kay klaro, suko ko nimo. Crucify Him. Crucify Him. Diba? Maayo kay ta when everything is okay. Maayo kay ta when everything is okay. Pero madihado na gani ta. Dayon nato kasuko sa Ginoo, kasab-an nato ang Ginoo, balikason nato ang Ginoo, yawa-yawaon nato ang Ginoo. Mga igsuon, unsa pa inyong madugang? Sige daw. Dungagi daw ninyo, ibutang sa comment section and I will acknowledge that pag human aning video. Dungagi daw ninyo, mga igsoon, na ba mo ikadugang sa unsang paagi kita inconsistent sa atong pagka-Kristiyano? Sige daw, palihog ko, tabangi daw, mga igsoon, og dugang, basin naa pa mo ikadugang. In what way kita nahimong inconsistent? Akong balik ko tong tulo ha, i-summarize na ako. Kusog ta manimba, pero kung ingnon tas Ginoo pasayloa imong kaaway, di ta mo pasaylo. Inconsistent. Kusog ta manimba, pero pag ingon sa Ginoo badlonga ang nasayop, di ta mo badlong kay mahadlok ta nga mabalsan, mahadlok ta mawadag amigo. Number 3, kusog ta manimba, kusog ta mag-praise and worship, pero pag abot sa problema, dayon natog kahinawaing sa Dios. The same attitude. Welcome, Lord. Pero mora po yung niingon, crucify Him. Mga igsuon, I hope nasumpay na nato ang duha ka celebrations karong adlaw. Sumpay na? O sa ganito, Domingo sa Lukay. Happy Domingo sa pagpasakit sa atong Ginoo. Crucify Him. Kita ni. Munang ang hagit, mga igsuon, atong sundon si Pope Francis. Kung sige ingon ni Pope Francis, memorize this. Do not be part-time Christians. Do not be part-time Christians. Gets na to? Kung sa gobyerno pa na, dili ta dapat job order, JO. Dili ta dapat casual, kundi regular. Dapat kung kita Kristiyano,
Wala na tay lingi-lingi, dili na ta mag-hesitate, dili na ta mag-alanganin, dili na ta mahadlok, because the Lord is with you. Amen? The Lord is with you. Wala tay angay kahadlukan. Kung naay na sayop, badlungon in a brotherly way. Kung masuko sila nato, ayaw kabalaka. Because the Lord is with you. The Lord is on your side. Kung naa kay kaaway, pasayloa, dili imposible ang pagpasaylo. Bisan pag unsa kasakit ang iyang gibuhat nimo, dili imposible ang pagpasaylo. Hinumdumi lang si Kristo and ask for the grace of forgiveness from Him. Nga makaya nimo, not now, but eventually, gradually, mapasaylo nimo ang tao nga nakasala nimo. In God's time, you will be able to forgive your enemy. I swear, I promise, in God's time. Do not worry because the Lord is with you. Hindi ka nag-iisa in your struggles sa pagiging Kristiyano. Okay? Pag abot sa problema, samot, the Lord is with you. Diba? Katong hapit malunod si Pedro, Jesus walked on water and He reached out. No, iyang giinat, iyang kamot ug gihawas si Pedro nga hapit nang malumos. Unsay giingon ni Pedro, "Save me," and Jesus saved him. God will also save you. God will also give you the grace nga mahimo kang strong in the midst of your problems. Amen? Amen. So do not be part-time Christians. Dapat full-time Christians no matter what. Bisag unsa ka lisod, bisag unsa ka sakit, wala na hesitation, wala na lingi-lingi. Follow the Lord straight na ang atong pananaw. Because dili ta dapat mabalaka. Again and again and again and again and again, the Lord is with you. Duha mo, you are not alone. Do not be part-time Christians. So, kwaon na nato tong inconsistency, ha? Dapat consistent ta sa atong pagsunod kang Kristo. Kung unsay isugo ni Kristo, tumano nato, kung lisod, tabang taniya, patabang taniya. And He will help us. The Lord is with you. Ay, salamat Lord. Salamat po sa inyong pagpaminaw. Diri lang sa takutob mga igsoon, pwede ninyo ning balikon ang video niya, balik-balikon, ug atong is-savor, namnamin, tagamtama, ang beautiful, consoling message sa pamalandong karon. God bless!